Department of Interior and Local Government DILG mo-hire og mga bagong contact tracers human na mapupos ang kontrata sa mga contact tracers niadtong miaging Disyembre 31. Apan nagkahin limitado ra gihapon. Si Nico Serino sa report. Wala pa mahatag sa DILG ang gahin alang sa suhulan sa bag-ong mga contact tracer. Apan gitataw ni Attorney Hayan Kenneth Lucero, hepe sa Local Government Monitoring and Evaluation Division sa DILG 7, 30% lang sa mga contact tracer sa miaging tuig mamahimo nila nga ma-hire. Sa pagkakaron, nagpadayon pa ang ilang evaluation nga mo'y basihanan sa pag-rehire sa mga contact tracer. 30% tanan nga na-hire no, sa original, 30% ana mo to i-rehire na to. So for Region 7, 1417 if I'm not mistaken. Wala pa siya masayod kung unsa kadaghan ang madistino sa matag lokal nga kagamhanan. Hopefully this February, I think kasi January gi-advisean nami to assess na and start for the evaluation of the contact tracers. Apan sa text message ni Jonah Pino, OIC City Director sa DILG Lapu-Lapu, iyang gipahibaw nga 20 ka mga contact tracer ang posibleng madistino sa syudad sa Lapu-Lapu. Samtang gipahibaw ni Attorney Floro Casas, Cebu City Administrator, sa pagtapos sa kontrata sa mga contact tracer sa DILG, gipabilin Manila ang mga contact tracer nga gi-hire sa syudad sa Sugbo. Samtang wa pa siya makadawat og report kung unsa kadaghan sa mga contact tracer nga gi-hire sa DILG ang idistino sa Cebu City. Mo-hire sila around 15,000 na lang ka buok contact tracer. So I think i-allocate na ila sa mga LGUs kung asa ilahang atagan. But ang Cebu City, naam gida allocation permi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.